Roy Kaslon, yan nasa tayo konfirmahanan. Kining konfirmasyon, mao ni siya ang sakramento nga mo palipon sa atong bunyag. At bunyag na to, itagaan kas Ginoo sa tanan grasya, tanan na gahom, aron makasangyaw o makakuha ka sa iyang mga buluhaton din sa kalibutan. Pero kay mga bata pa man ta sa galang gibunyagan, mao na nga kinahanglan tao konfirma. Ya kini konfirma mao na ni ang pagpuyon sa gibunyagan nga mo trabaho na siya. Nabang kung sa tuwan pa ni, kung sa suga pa ni, ang pag-install sa tanang suga diri sa simbahan, mao to'y bunyag. Ya ang pag-switch on, ang pagpaandar sa suga, na trabaho na siya isip suga, mao na to ang konfirma. Mao na kamo karon ilan ko naman mo ngano sa basan mo magpa-konfirma sa una nga igo na hinuon mga 12 anyos may ni ko pa mo mga matay makakonfirma na mo. Yang sa may inyong trabaho, nga inyong sanumon, inyong gawaton, kung sa may trabaho na to isip mga Kristohanon, maunilinig ang gibutan ni Jesus ang paghigugma sa Ginoo. Kung anong katulog yung ibalik ni Jesus, ihigugma mo ba ako? Yan, pag-ingon ni Pedro, o Ginoo, ihigugma ka, ihigugma siya, ihigugma si Jesus. Ano ni Jesus, at imana ang akong mga karnero. Nakaroon ka mo yung mga kaslonon. Iksa may inyong karnero. May inyong katimanon. Iksa may? Kaya inyong tupad, muna yung ng karnero. Hindi ka rin na musunod yung ilawa na. Hindi ka. Muna yung karnero. Yang sunod yung karnero, ang inyong mga anak. Yang sunod yung karnero, may inyong katimanon, ang inyong mga kapamilya, kapuso, kanang inyong mga ginikanan, bayaw, ugaman, muna yung pakikaway na yung mga ugaman, bahala na di makaos kayo walang babana. Ay mo pag sige kaway-away, patimana na, panggaan na, bahala na, nalikay na patyo. Kanang inyong mga umagan, mga bayaw, na, nalikay hiluan, hilumahan na. Ayaw na mo pagpunod na muna na ang itawag ko, trabaho sa gugma, ang pag-atiman, dili ang pagdagmal. Kaya kamo rin yung mga asawa, kung pasali kung atiman na inyong mga bana, sana po kayo, atiman ko dili. Kamo mga bana, atiman ba na inyong tupad? Lugay na lang ako, piluod na lang mga nawa na, atiman ba bana? Kasi na, pantay lagi mo. So, atiman na, gina. Nakaroon, usawan ng pag-atiman. Mabase sa gugma. Tuluran yung kabo ang inyong buhaton. Aron maatiman ninyo ang inyong bana, inyong asawa, apin na inyong anak, base sa gugma. Nanang akong isipin pasabot din na tulong ang S sa gugma. SSS. Social Security System. Di ba? Ang Social Security System, muatiman na to, di ba? Ang gugma sa das na siya, SSS, na muatiman sa ang imong gigugma. Na kung sa walang unang S, smile. Smile ba? Pahiyo. Kana, nindot kayo na iatiman sa bana o sa asawa ko ng pahiyo. Tingnan mo, tinanaway ko ng ulo, ay pahiyo ko mo. Kaya mo ba na asawa kayo, pag-ibigin ay mo, niya pahiyo kayo. Ano na may walid din, di tarot ka sa loob.
Magsige lang kung alagay. Kung mahubog na, alagarin. Lagay, kamukay. Laging tubli, ano ba? Masakit na, di mana, kung mangabit, suportahin. O kasi, service ba? Kaya kamo sa mga bana, nagali sa naging ng mga asawa. Sige galing na yaw-yaw, paminawa. Ayaw na taon na kami, kaya supo na. Paminawa maayo. Anton Hilo, and Hilo, mapuhampang. Ini palay, layo ka. Sino ko eh, punya. Anak lalu na ako ba? Wow, nagulong-malo. Tinanggal din ng awayo. Away-away. Nasunod. Ang sunod na S. Sunod primero. Smile. Ang sunod. Service. Ang sunod. Saman. Sacrifice. Antusa. Antus. Kamu mga asawa, kasi kulong mo, ang kanang tutupad, doon kayo naman nag-antus. Nanawang pala lang, antus na naman kayo. Pero ayaw pa pala lang mga asawa, kaya kung sa nag-antus, so, tulos mo mag-inantusay. Kung saan ka mag-antus, kanabang, kung isakitan ka, hilak lang, kung yung ampo, pero ayaw kasuko. Hilak, ampo, ayaw kasuko. Muna yung antus. So, kung ikaw ba na, nagkantos na kasi mong asawa, sige yaw-yaw, sige kasama ni mo, mura na sige mong mama, ipakita niya, maguluhod ka dito sa inyong altar, yung hila ka, yung maglupa kasi mong kamo, yung may ka-Lord, wala ko masukuha niya ng asawa, pero kung pwede, bahaan na lang siya. Kaya, baka masukuha ka ng nakampo ba? Ayaw sa rin, bahaan na lang na pagpahin mo, asawa, kasi nabot, kami, kailan kayo ba suko sa mo? Ako sa mga asawa, ilang lang ako ayaw kasuko. So kaning tulo, hindi na rin muhaton, mutunhay ang inyong pagpuyo, hindi mo palipayon, hindi mo matintal sa dautan ng mga buhat, dautan pulong, o kahit mga dautan una-una. So, ang humanong konfirma na ako'y misyon, sa misyon, ang pagkatiman sa mga karnero. Kung saan pagkatiman, binasi sa dugma. Kung saan paggamit ng dugma, SSS. Sige. Manindong na itong konfirmahanan. Ang konfirmahanan lang. Yan, kung alin ko na sa taliwa, ang linya mga turabong sa tuyo. Kamuda, linya ng pilit. Ayaw mo yata ka ng kapit, yara ng kapit. Ako'y musubay sa kapit. Kaya na, natural pa ko niya ganan. Hindi ko niya ganan, konfirmahanan. Ako tawagon ang mga konfirmahanan. Huwag mo matawag. Ay mo pagkagin yung bukay usapin. Konfirma mo, di man kasal. Di man pwede kasal, huwag mo konfirma. So, asa man si Liria Wawa, si Hazel, Bicada, Rob, si Mafranca, Jess, May, Villa Victoria, Anjo Dawa, Baby Jane, Almerol, Darwin Enriquez, Roslyn Casas, John Ray Erma, Analo Benito, Marcolino Kakasag, Mary Ladisma, si Noli Hila, Giselle Tauro, Romel Ibaya, Angel V. Fernandez, Rosendo Lapapa, si Annalyn Pedro, Jerry Mantua, Iris Cabanis, Dinita Samonte, Arnolfo Talikti,
Maria Hazel T. Lacta, Aurelio Vergara, Elizabeth Custodio, Rimel Zapata, niya si Margie Ola. Why? Pulos mo natawag ka na? Sige, hindi mo na ta sa atong rito sa pag-confirma. Mga minahal na mga kaisunan, mag-ampo kita alamin ng atong confirmahanan. O Diyos na makalagaho kung manuliyon, ipadala ang Espiritu balik na namo aron magpuyo sa among mga kasing-kasing o maghimo kanamo na templo sa iyang himaya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon kamo mga konfirmahanan, kay pulos naman sa mong nabunyagan, himo karon ang inyong mga panaad, pagbago sa inyong panaad sa bunyag. Ang unang pamuntana, mga pamutana ay inyong tubagon. Ang unang pamutana, ang inyong itubag, ako isalikway. Husgahan. So mga konfirmahanan, isalikway ba ninyo si Satanas upang sa tanan niya mga buhat o mga pamilya? Ako isalikway. Ang sunod na rin mga pamutana, ang inyong tubag pulos na nagatuo ako. Mga konfirmahanan, nagatuo pa kamo sa Diyos Amahan, pagkahong sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Nagatuo ako. Nagatuo pa kamo, pag Kristo, iyang anak, mabugto, atong Ginoo, kag anak ni Maria nga kulay, nagpasa o nabanhaw. Nagatuo. Espiritu Santo, maghahatag sa kinabuhi, nakaroon ng lawa, pinaagi sa sakramento, sa ihatag kaninyo sa bahagi ng usahon, sama na siya ihatag nato sa mga apostoles sa adlaw sa Pentecostes. Nagatuo ako. Nagatuo pa kamo sa Santos o Katoliko nga simbahan, sa pag-apitay sa mga santos, sa pagpasaylo sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhi dayon. Nagatuo ako. Kini mao ang atong pagtuo, kini mao ang pagtuo sa simbahan, atong himaya, atong pagpadaya, kini na atong Ginoo. Amen. Mga hiniguma, atong permahanan, ako karon ako ipandong ang akong mga kamot sa inyong ulo. Kumanin maong pagpa. O Diyos, na makalagahon sa tanan, Amahan sa among Ginoo sa Kristo, pinaagi sa tubig o sa Espiritu Santo, imong pinabuhi, o bago kinabuhi, kini imong mga alagad o sa ingon, iluwas mo sila sa kasalanan. Kapunsara kanila, Espiritu Santo, ang Parakleto, tabi sila sa Espiritu sa pinaagman o sa labutan, sa Espiritu o kalingkon, sa Espiritu sa kahibalo o kamangkidyusnon. Puna sila sa tahod kanimo. Kiniamong ipangayo, naagi ni Kristo maamong Ginoo.
Kato pagpandong sa kamot, mao kato ang pagpalihok sa Espiritu Santo sama ang apostoles, ipandungan usab sa kamot, ug labi na mga sumusunod. Karon, timan-an kamo sa paglihok o kaning uwi-uwi Santo, na mabuhat na ito ninyong SSS. Dawata di Dimaan sa Hatan sa Espiritu Santo. So karon, ang umana ang ato pag-prepare Manila, ato sila tagaan masipang pakpa. Alis mo dito sa inyong mga lilikuran kanina. Buhay sa mga kaliyo. Kapoy ka. Basta kali. Relax ko sa kaliyo ka. Kaliyo, dito lang tayo kasalan. So karon, imo na nato ang rito sa asal. Andam mo?
So ako tumakon, kamong mga sponsor, bawat sponsor, mo tapan mo balog sa mga kaslunon. Ang laki, tapat sa side sa laki. Laki na babae ng sponsor. Kung sa lalaki, mo tapat sa laki. Ang babae sa nagtapat sa babae. Sige, pagtapat na nung yan. Isa lang, sa sa lalaki, sa babae. Ano po ang mga sponsor? Yan wala ko sa inyong bilikuran. Hindi lang kung isa yung tapat na yan. Okay? Ano yung mga sponsor tanan? Oh. Sige, manindo. Ang gastronom, mga principal sponsor, sabi nyo mga kaskilin. Manindo. Para sa rito sa kasal. Yan kami nga po, tinutino man niya akong kasal, doon man kamong mga sponsor na laki, kamong mo'y maminaw sa laki nga sa room, o nito baba. Yang wala ni tubag, iisa yung tamo, tingnawa ko tubag, tapi kaya ako balito. Hindi kinsa ko tubag, ako makuliyon. Di ko kabati, kung tubag kasi yan, hindi mo tara sa kato sa babae, kaya ako ganito makulong, lalaki o babae. Hindi na ako babae, tanang babae, tubag. Hindi ako sa tatanaw din sa nagtubag sa babae, paminawag, di tubag ba? Kung wala ni ako tubag, isang gamot, inali, wakang tingo. Wakang yung tingo, gusto ko na ito sa pangtana, hindi siya nagtubag, ako pang muliyo. Bahala na itong ihikay niya sa ilaw sa auto niya. Sige. Mga minahal, iyamo, na mga kaslunon, babae o lalaki, aniya kamo, karon, dinhi, aron pag-inglit, sa bukos, naway pagkabadbad, sa inyong bukma, at tubangan sa simbahan. Nagapasalik ako karon kaninyo sa mga pag-ampo sa atong katilingban. Aron ang Diyos mubuko sa iyang daghang panalangin o mutapang kaninyo diha sa pagtuman sa mga katungdanan sa kaminyoon. O kamo, mga igsoon, labi na mo mga principal sponsors, mga ninong ninang, ang iyon ko kamo sa pagtapag kanila, pinahagi sa inyong mga pagkampo o sa paglawag kanila ng mga bagong kinasal diha sa atong katilingban ng Kristohano. Karon mga kaslunon, babae o lalaki, ang iyon ko kamo sa pagtubag, sa tinuray, sa musunod ng mga pamutana. Ang inyong itubag pamutana o padre. Yan, okay kayo mo sigurado, dili padre. Yan, kamu sa mga nagparokya, yung pamutanan na po, yung ganin, dili padre, isang gamot, ato rin ang papuligon. Sige. Unang, kamong mga babae. Ikaw, babae, niyani ba ikaw sa inyong kabubuton, aron pagpupos kanunay sa inyong kaugalingon, diha sa paghigugma o pag-alagad sa imong bana. Huwag ko na bakit. Gusto ikaw. Pinalaw mo, umuot sa simbahan ang inyong tingog. Kaya ko ako, mabuta ang inyong tingog pagkatusan niya na rin ako. Balik ko na ko ha, hindi mo mating ang tingog ron, paborito ka mong tanan. Ikaw, babae, sa totoo tanan. Niyani ba ikaw sa inyong kabubuton, aron pagbubos kanunay sa inyong kaugalingon, diha sa pagigugma o pag-alagad sa inyong bana? Sana mo ito ba? Kung sa nagtawa ko, kung ang ikasbukton, sige lang, sige, kamu sa mga lalaki. Ikaw lalaki, niyani ba ikaw sa inyong kabubuton, aron pagbukos kanunay sa imong kaugalingon diha sa pagigugma o pag-alagad sa imong asawa? So, ganti mo na. Kamong tuha, magdungan mong tubagan niron. Babae o lalaki, tumanon ba ninyo ang pag-alak sa mga anak na
Tulungan. Sige, akong gusto na, lalaki o babae, tumanong pa ninyo ang pag-aaral sa mga anak na ihatag kaninyo sa Diyos aron mahimo mga maayong Kristiyanos. Lalaki na lalaki na tingin pa. Magsayang lang sa mga asawa. Sige, kay buot pa mo, magninyo, ala, pag imunitay mo sa inyong tuog ka mo, dato ako sample ito pag-alay na ito rin akong sa kanila. Sa ito, isapwa ang kamot sa babae, dili sa ulos niya, huwag kamot sa laki at kinausan, magsapwa sa tuog kamot na nag-imunitay. Sige, niya sa rin yung gusto, makatubangay mo, dili. Dili, alin mo rin atubang na ito. Alin mo atubang niya, pagsikit, atubang na rin ba? Niya sige, Kana huwag yung makaaging ha. Kaya mo ato sila sister. Kaki, tanawa lang yun. Kaya mo na gadua din sa mga spraja. Bye. Sapo-sapo, nato na rin. Sapo na. Nato ba? Kaya pagsikip, nagway ma. Wagi iwan. Karon ako ang pamutan-on, ang tagtulong ang pamutanan. Tunahon ang mga babae. So sa unang pamutanan, ang inyong ito ba? Oo, akong dawaton. Ikadawang pamutanan, oo, o yun ako. Ikatulong pamutanan, oo, akong dawaton. So, oo, akong dawaton. Oo, o yun ako. Sunod, oo, akong dawaton. Natulog na. Hindi ka rin mo kuhan, hindi mo makasiguro, ang kanang oo, hindi sinalangan, dili. Oo na. Sige, unahon ka mo mga babae. Ikaw, babae, kining lalaki na imong nailhan karon nga niya rin sa kamot imong iguptan, dawaton pa din mo siya na imong bana, sumala sa labda sa atong inahan Santa Iglesia. Inayay, kay ikadwa pangutana, susuga ha, ang tubagani, oo, oyon ako. Oyon ka ba na iyang asawa? Ikatulong pangutana, ang inyong ito ba, mga babae? Oo, oyon, oo, akong dawaton. Babae, dawaton mo ba? Kining laki ng imong ikugtan na kamot na imong bana? Sure? Sige ha. Ano na sa tas mga laki? Huwag yapon itong pagpunta na ha. Kung ito ba, huwag yapon. Mga lalaki, ikaw lalaki, kining babae, kansang kamot, imong ikugtan karon dinhin, dawaton pa din mo siya na imong asawa, sumala sa labda sa atong inahan Santa Iglesia. Sugat din ka mga lalaki, ako ka rin lalaki na sa babae. Ikaduha, ikaw lalaki, uyong ka ba na iyang bana? Ang katapusan ng pagkana, ang iyong tubag, oo, akong dawaton. Dawaton mo ba siya na iyong asawa? Ayaw. Karon, usabat mo na ako ha. Usgan ninyo usabat. Magdungan mo lalaki o babae. Itugot, Ginoo, na kami magkahiusa sa kasing-kasing una-una, sukat karong adlaw, bisan mo sa'yo mahitabo, maayo o dautan, sa kahambaway o kapipos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mugulat ka namo. Kini mo pag-ampo, mo ninindot kay ninyo balik-balikot kada adlaw. Mo na ang imong nako ang taga-flash, sila sa
sinagsinan sa tanan, ani ang karon dinhi, nagalikon o nanalangin sa bukto sa kaminyoon na inyo karon gihimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Sige, mana bahaya ng kamu na naging likutan. Pero sa mga muli ha, nagkaisupay. So karon atong bindisyonan ang inyong mga singsing o mga aras. Ang mupupot sa singsing, ang kanang babae na sponsor. Yang mupupot sa aras, ang laki na sponsor. Yan ang sa panginoon. Ang babae na sponsor, ang mupupot sa singsing. Ang laki na sponsor mo ay magulit sa aras. Ihapwa, ang singsing, yan si Tupamo, para nangayaw diya sa sulanan. Hasta kanang na yung ikuatuan, wala na siya. Na kanang yung sinsiyo, may inyong sa pamo. Wala na sa sulanan. Sinsiyo, may inyong sinsiyo. Wala tanan. Pagpagani, sulod ng yata. Sige, makampo na tahan sa bendisyon. Bendisyon pa niya. Ang Ginoo na kaninyo, sa kaninyo. Panalangin niyo ang Ginoo, ang inyong mga alagad, mga kasunod, hindi mga babae o lalaki na aron makapatod sila sa mga kinahanglan sa kinabuhi na mao'y mihlagway kini mga aras. Aron ta ilang gamiton alas pagkabot sa kinabuhi dayon. Pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. O panalangin o Ginoo kini mga singsing aron sila kini mga kinasal babae lalaki magpuyo kanunay diha sa paghigugmas o sa usa o sa pagbinuotan maway pagluban. Pinahagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Sorry na sa ko kaya ako bendisyonan ang singsing mga aras. So kamo nagpupot, ana kaya para makita ka kung kaya ako bendisyonan.
posisyon sa singsinganan tudlo sa babae sa iyang asawa. So, ngunit ang singsing, utang na ko sa tumoy sa tudlo sa babae na imong asawa. Okay na? Posisyon na tanan? O sige, sabat na ko ha. Sampita ang inyong angka sa inyong asawa, bahala na ko sa inyong angka, laba, o biba, o sa inyong iangka. Sige, ready? Mga bana. Sampita ang sa inyong asawa, na inyong iangka nila ng labing ninyong address. Ready? Go. Isulog, kinisingsing. Kusga. Isulog, kinisingsing. Mamana pa ko siya yung tingin. Isulog kinisingsing. Na timaan sa akong pag-ilugma o pagbulong kanimo sa ngalan sa Amahan o sa Anak sa Espiritu Santo. Sige, isulog ang singsing. Yan, bawas ka sa mga asawa, ang sa upo sa singsing, posisyon sa tudlo, masingsinganan. Sige, mga asawa, sampita ang angga sa inyong bana, ready, husga. Isulog, kinisingsing, timaan, sa akong pag-igugma, o pagpunong kanimo. Ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Sige, solo. Nakaroon, ang mga bana, maway musatwag sa mga sinisiyo, sa aras. Duha ka kamot, satwag. Ihatag ninyo mga sponsor, ang sinisiyo, at bana, yung matubang ang bana sa asawa, ang luha kapag sa asawa, ipatulog din sa ilaw, maksyon dawa. Pero ayaw sa ihatag. So mga bana, isulti ha, sampita ang angka ninyo sa inyong asawa. Ready? Go. Ako, nagahatag kanimo, niining mga aras. Pasalig, sa akong paghalat, sa akong pagalingon, alang sa imong kaayuhan, sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Niya mga asawa, inaakot kining dawaton. Sige, ihatag ang mga bana. Yan mga asawa, ikhaw, bilang ako. Ikhaw, bilang ako, panin ang kandidat, bilang ako. Sige, ikhaw. Bilang ako pa. 13. 13 tanan? 13. Dahil din 13? Tanan 13. Sige, isuot sa bulsa sa inyong bana, diya sa iyang rasones. Bulsas rasones. Isuot ang 13 ka po sinsiyo. Yang mga bana, pingin na ninyo ha, manimawa, ibintahan niya na. So, ilain din na yung buta, ayaw na yakin sa hata. Ito na, ayaw na sa kibali, ayaw na yakin sa tukir. Kasi ino nang ipanalang ni noon. Kanay pa na, dahil bilang buta, ya, isipti na, kaya nalaan ng sisiwa. Ang kahulugan na ng 13 kabuo, mao ang numero sa 12 ka apostoles o ni Kristo. Sila mao'y ato pundasyon sa kinabuhi. Sabot, kinahanglan din mo mga banag asawa, musimba kanunay, aron makulitin mo sa 12 ka apostoles o ni Kristo. Muna ang inyong kinabuhi, kaya sa kinabuhi ninyo, ulambo o magsiging mong ampo, magsiging simba. Sabot, nakaroon, muna ni ang final part. Pagkatubangay mo, banag asawa, sinaksihan ng tanan sa inyo mga sponsors, pag binaksanay mo, hugot kayo. Sige,
Pero kaya nga mo